Palaway di ka ha? Ay, mangaway magkasanina. Ay, sumbong si ka mama. Ah! Matay, asa na po ka tos gulli no? Gipangita tong papa ba? Patok na hugasang hugason. Naglaag na po siguro to ba? Na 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 na. Agay! Na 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 na. Nama ka Charmina no, magdula unta mi ba? May gani wala na pinamok sa ako ah, karon. Charmina, magdula ta. Kinsa man na? Maa naman puding bayot oy. Nagunsa naman pud ni dinhi ah. Wala na gyud siya, magdula na mi. Yeah! Yeah! Nganong ngadto naman po ka diri ah? Wala man kay dala dulaan, pasumbag ka. Di arat sedan. Hala, pamilya lagi na, mura lagi na kakiray. Kawatan man ka oy. Wala man akong gikawat, gihatag mo ni Kiray. Blah. Palaway di ka ha? Ay, mangaway magkasanina. Ay, sumbong si ka mama. Agay! Hmm, mao ni angay nimo. Mo ani makadri masige kag panulong nako. Tagam nimo. Di aram dahil ako mangho di ay. Nagilak naman po lagi ni. Kaniha ra kasi pangita niyo ba? Naaram day ka dre. Yawa na ko ganiya. Ang dulaan ni Kira iyang gikawat. Toliya na imo mangod na bayot. Salot kay Adriana. Manulong na mga inagawan. Nilaag na po day ka? Nangaway na po ka dre. Nahihugason dito. Ang hugasyon, gibutang naman to nako sa yuta, gipatilapan ako sa iro. Kuma na po kaglaag ba? Tara uli. Uli.